Oras sa Pilipinas, alas 6:42 ang takda sa RBI adlaw karon nga Sabado, no? Pizza kini ang 20 na sa buwan sa Hunyo tuig 2020. Dito karon sa eskinita nga bahin sa may Mabini Street, Barangay San Roque. Ningat tong Dagbay Sugbo. Diay mga hospital waste, no? Gilabay dining kilid gawahin niyo daan mga ka-super, no? Kita ninyo nga doon ay mga gloves o babay nga mga guantes o gloves dahil pa PPE dapat mga syringe, no? Mga syringe asa ka nigikan gilabay lang ning basurahan din ya murag gisudi ning plastic mga ka-super o niya mahibaw ikisa naglabay but pag abot lang diri mismo sa mga o kanang nagabantayan sa mga pipila ka mga residente diya diri temo makita ninyo no na syringe na mga gloves mga kung ano puto sa syringe ano na PPE no PPE gloves na pa mask hairnet so kaya sa giga gini mga sa ospital the question is asa gikan ni no nga kining hospital sa to nasairan based sa kining kuan protocol sa Emergency Operations Center EOC sa to Dagbay sa Subo mga ka-super ang tanan nga mga waste material o kining waste dito nga gamit sa to mga frontliners, mga doctors, mga nurses ug mga medical personnel doon na sila box nga kuan kanang gi-allocate o kanang basurahan gyud o trash can nga ate pantapok ang mga waste kuan kaning o used ng mga medical kuan kanang mga paraphernalia sama sa kaning mga kuan PPE personal protective equipment no onya usahon sa hipos ug usahon sa kuha nga para way makakombat para way maka kuan nga mga virus but unfortunately karon ato nakit-an karon mga ka-super sa kaning basurahan nga bahin no actually layo naman ta igo ato lang gi kun ato lang gi zoom gamay onya nabulabog ang kaning mga lumalabay diri nunot na kaning mga nakita nga mga basura no gikan money question og aha gikan under sa Waterford Police no under sa Waterford so so mo ni ang sitwasyon karon diri mga ka-super daw ba ninyo daw ba na timbre na okay na ya wala may basura ug ma domingo di pa malabay no kay way basura ug ma sige dabugay palayo so mo ni sulugon ni siya ron kaning maong mga gipanglabay nga mga waste hospital one nga mga gamit sama sa napa syringe no syringe PPE napod basilan mga gala ka nang sud sa plastic mo na akong kuan kay paggawas nako abi nako gamay ra Yan ang makatao to eh. timbre na sa fire sir sagot ng okay fire na sir sa tiol timbre na sad ako mo na ba ako ba ako na Sige, hala, ay grafte. Karon kamoy buot, kamoy may taga-dire. Unsa may angay buhat na to ana? naman ay daghang siren Siren. Kamoy buot, unsa angay buhat na to ana? Adi kami di may taga-dire. Unsa namin ninyo kay kamo may taga-dire. Kasi tani bro. Matamang kagawa sa init. timbre na ni pero kamo may nagpuyo diri kami kuan na gyud concern ni ninyo nay babagay din sa lugon ring ninyo nga mo kuan na ni dire masud sa inyo ha hurot gid mo tanan diha kay kamo may pinakaduol Ay tagtuti na. Sira, drama. so mo ni no sitwasyon diri so danako direktamente sa may Mabini Street dauban kay Barangay San Roque, under San Roque ni Siyudad Sugbog kini ka Super Benji 6. Salamat, may gabi kaniyong tanan.
mga balita para kaninyo unag na una. May pagtanaw mga super.